Ang kalingawan nga disco subay unta sa gisaulog nga kapiyastahan sa barangay poblasyon sa lungsod sa Tabuelan bisangpot na hinuon sa Sinumbagay. Sa kuha nga video sa netizen makita nga napuno sa mga tao ang Astrodome sa Tabuelan sa mga nagdisco. Apan sa tunga-tungang bahin sa Astrodome nagkagubot tungod sa mga batanon nga mga lalaki nga nagsinumbagay. Mato ni Police Major Mary Jean Encio, tigpamaba Cebu Provincial Police Office nga duha ka grupo sa mga batanon ang nalambigit sa kagubot gingong mga hubog na silang misud sa maong diskuhan. Nasikop ang duha ka mga batanon nga nag-edad og 18 ug 22 anyos kay giingong misukol sa mga pulis nga miuwang kanila. Gipaladman pa sab ang investigasyon sa kapulisan sa maong insidente. Most likely, depende jud kung naay complainant pasakaan atong kaso. And pwede pod sa case sa Tabuelan na-arrested nga duha tungod kay nag-disobey pod sila, na disobedience and resistance to arrest kay primarily naman ay alarms and scandals basta mag-cause og kagubot. More so kung naay complainant.